aron nato nga padayonon ang atong pagsangyaw, ang gisangon sa Ginoo kanato, human siya mo anhi, o human matapos ang iyang misyon sa iyang pagkatawhanon dinhi sa kalibutan natong pagpadayon. So, aduol na kayo ng atong celebrate sa dakong piyesta sa atong kaluwasan. Mao kining gitawag og misteryo sa Pasko sa kamatayon, sa pagantos sa kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Diin iula sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang kaugalingon nga kinabuhi tungod og galang kanato. So nining panahon na karon dinhi sa atong santos nga ebanghelyo karon nga matud pa ni Hesus nga ang takna miabot na. So oras na. Mao na kini ang oras nga dili na gyud mapugnan nga isakripisyo na gyud ang atong Ginoong Jesucristo alang sa ato nga kaluwasan. So makaayo kini kanato apan dako kini nga kasakit sa atong Ginoo. Sakit kaayo tungod kay tawo man siya nga tinuod apan nasayod usab ang atong Ginoo nga kining tanan mo labay lang tungod kay human siya mamatay, mabanhaw man siya dayon, no? Aron nga siya mudawat na dayon sa iyang ganti nga mahimo siyang pangulo, nga mahimo siyang matagaan sa authorization nga siya magmando sa mga katawhan nga gitugyan sa amahan ngadto kaniya. O kini magapainomdom kanato sa ato sa mga buluhaton, no? Ang buhat ni Kristo natapos na, apan wala ang atoa, wala pa tungod kay padayunon pa nato ang atong pag-umol sa gingharian dinhi sa magsugod dinhi sa kalibutan, ang gingharian sa Dios, no? Hugdan dinhi sa kalibutan unya hingpiton didto sa gingharian sa langit, dito sa atong langit nun nga puloy-anan, nga mao kana ang atong destination. Kinahanglan nga dili ta mapapag sa atong destination tungod sa mga butang dinhi sa kalibutan nga mahimo unyang mga Dios nato, no? Kani mga bande, pwede na mahimong Dios bisan gani ang mga dili maayo nga relasyon, no? Ngadto sa atong isig katao, pagpakigrelasyon nga bawal nga relationship, no? Nga minyo ka, makig-relate pagyud ka sa uban, kana bawal na siya. So mao na nay murag og dili na nimo makuha kana nga attachment, mura ka nag Dios gyapon, no? Wala na may subay sumala sa balaod sa Dios. So mo ni ang atong pamalandungan pag-aayo nining panahon sa Kwaresma. Ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon kung wala ba kita may salaag sa dalan sa Dios nga gilatid alang kanatong tanan. Sayod kita nga ang Dios dili gyud mo pugos kanato niya sa pagsunod kaniya. Doon na kita'y gawas nun nga pagpili o pagsalikway kaniya. Ang pagpili kaniya, makaangkon kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pagsalikway nato kaniya, makapaadto kanato dito sa kinabuhi nga lunlon, mga kasakit. Muna na ang panahon niya sa paghukom, sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo, kung wala makita mga kausaban niya sa atong kinabuhi. So mo ni ang takna nga gipaabot sa atong Ginoong Jesucristo nga bisan og unsaon wala nagyoy mahimo, no? Sa sinugdanan adunay modakop sa atong Ginoo, dili pagid siya madakpan, dili siya dakpon tungod kay wala pa man maabot ang iyang takna, ang oras. Pero karon niabot na gyud, no? Dili ni sayon alang sa atong Ginoong Jesucristo kay
tao mong gid siya nga matuod sad, no? Sakit kayo ang pagsakripisyo apan mahimo kining gaan tungod kay gihimo man ni sa atong Ginoong Kristo out of love. Tungod sa iyang gugma kanato. Sa gugma, ang amahan ay gugma kanato o ang anak na gugma kanato. God so loved the world that He gave His only Son in order that we may have life. Ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. So nining mga panahon na mga igsuon, padayon kita diha sa atong pag-utingkay, pag-tanaw sa atong kinabuhi. Kung ang atong kinabuhi naabas, nagmakalunayon diha sa pagampo, mga pagpuasa, penitensya, pagsakripisyo, o gunya diha sa atong pag-atiman sa atong mga kaigsuonan ini sa katilingban. Labi na karong panahon sa pandemya, nga unta atong maatiman yun ang tanan, no? Nga wala dili na magpadayon ang mga scam diya sa atong katilingban karon, no? Tungod ining kwarta, naka-kwarta, grabe ang kwarta nga gigahin para sa stimulus, para pagtabang sa mga katawhan, bilyon o trilyon, abot man ang trilyon ang kwarta nga gigahin alang kanato nga naay uban nga nagpahimulos ni mga kwartaha, no? Nga sila mahadlok nga kining mga bandi dinhi sa kalibutan lumalabay lamang, no? Ang atong tagaan ug importansya ang kinabuhi nga walay katapusan dito sa atong langiton nga amahan. Pinagi sa panabang sa atong mahal nga inahan nga unta magiyahan kita uban ni San Jose nga ato asan nga gi-consider nga maoy magtabang kanato aron kita gayon mahiduol ngadto sa iyang anak nga si Jesucristo atong Ginoo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.